So hi guys, mayong gabi karon magluluto day kog utan Bisaya kay namiss na jud ako ang mga lutog probinsya. Para na pud magsudan karong gabi una, kakaot lang din ako sa akong trabaho. At syempre gigisanan ako ang bawang sibuyas. Ato lang kaayo gisahon para makaramilay siya maayo. At naprito na pud din ako ang galunggong. Isunod na ako gihiwa ang kalabasa. Gahi kaayo hiwaon ni kalabasa, uy, mapurol magud ang akong putsilyo. As in mapurol ba kanang habol kaayo sa Bisaya. Ako jud siya gipugos og hiwa. May na lang ning okra kay mas humok siya hiwaon. Syempre ang okra ang ako pinakapaborito sa tanana gulay. Ganahan man ko sa okra lalo na pag ihalo nimo siya sa sinigang, imo siya isawsaw sa toyo kalamansi or ano sa padiha. At syempre habang nagluluto ta ay mag-smile pud ta no. Para mo lami jud ang atong giluto. Parang chef ba? Ala chef. Kanang feel na feel jud ba nimo na lami jud kayang imong giluto. Unya ato siya butangan og tubig gamay ra, ayaw kay daghana para di siya maglangoy-langoy. Itansya lang pud nimo ang pagbutang nimo og tubig. Wow! At syempre di jud mawala ang magic sarap na napakasarap para lalong sumarap ang iyong niluluto. At syempre pag una to siya butangan og magic sarap ato una siya abrihan. Sabay pa cute sa kamera. Og atong ibudbud ang magic sarap, lalong sumasarap ang pagkain pag may magic sarap. At syempre kahilig man nato ang magluto, feel na feel jud nato ang sarap ng ating niluluto. Wow! At ayan na nga kumulo na yung aking niluluto, ramdam ko na yung pagkasarap niya at feel ko na at amoy na amoy ko na at dinagdagan ko ng konting tubig para hindi siya mahubasan. At syempre daghan ni mangga diri sa balay, Indian mango di ang tawag ani. Amura ni gikuha dito sa Lucena Farm. Pag gusto man gagkuha dito sa punuan kay daghan siya bunga. Gamay na lang jud maluto na jud ang akong utan Bisaya. Dili di ay kompleto ang sangkap sa akong utan no, walay malunggay. Mao nga akong ibutang ay kato na lang pechay. Bisag unsa lang naman pwedeng mo ibutang diri. Unya ako pa siya gibutangan og green chili. Syempre ato na tilawan kung lami na ba jud, unsa jud pagkalami. At syempre mainit, dahan-dahan lang kay mainit. Oh, ang sarap nga. Yeah, ang sarap talaga. Munti ko na makalimutan yung aking pangalan. So ayan, gibutang na pud nako ang pechay. I-half cook lang nato siya, dili nato siya kailataon. Di man ko ganahan kaayo mukaon og lata. At syempre gibutangan na pud ako green chili. Kay mas lami man ko kung naihalang-halang ang imong utan. Ayan, malapit na siya maluto o gipaningot yung kumaayo ba sa kainit sa panahon. Sa wakas, nahuman na jud kog luto o syempre magkinamot ta kay mas lami man jud pag imong kamuton ang imong pagkaon. At syempre ang pinakagusto nako kaunon ay ang gulay, kalabasa o kaning ulo. Lami man jud ang ulo. So